afternoon prime nga underage ugma, misway paglaya si Carrie gikan sa balay ni Becca aron pangitaon ang iyang amahan. Apan nasakpan siya nila ni Celine ug Lena. Samtang gipahimungta ni Becca si Celine gumikan sa pagtuo nga si Celine ang mikawat sa iyang online banking account. Apan si Carrie ang miangkon sa salaod samtang nakikita si China kang Leo sa parking lot ug gipugos siya ni Leo nga mag-inom. Dihang misugod na si Leo sa paghaw kang China, milikay kini apan gisukmag siya ni Leo maong nalipong ang dalaga ug gimolestya siya ni Leo. Samtang sa Love is Caught in His Arms karong gabi, nakahuna-huna si Florence kung si Nero ba ang posibleng anaa sa likod sa mga mensahe nga iyang nadawat. Maong gamit sa laing pangan, nangayo siya og advice sa usa ka vlogger. Hangtod nga gisugo si Florence ni Lolo Garp nga lutuan siya og chop suey ug aron pagsiguro nga presko ang gamitong mga sangkap, kinahanglang manguha siya niini sa Farrell Farm uban ni Nero.